Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 6 ug bersikulo 12 ngadto sa 14. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kanimo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa singpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang makakaplag niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.